What's up mga kailong, come back here again with another video na pud. So karong adlaw is a special day because karong adlaw mo palit na ko og memory card. Yes, ingani lang kapaspas. Kailangan nga mga sa tag Gmall para makabalit na. Do you love me? Do you need me? Payload ko karon ba kay sarado ang thinking tools karong adlaw. Sige po paabot dito kay palit gani kog 64 gigabytes niya. Ando kay wala ba fail. Balik siguro ko diri sa sunod nga adlaw para kapalit ko. Puta ano magagaron kanang Pasko karon ba 25. So ano siguro nila kanang murag day off ana ba. Nya karon kay madto na lang ko gi-park na sila mama dito o ba niya mga friendship. O ba na po niya sila Ate Casey. Dili ata mag-teleport dito kay sige mag-teleport ba kay dagdagan pag-process. Dahil lang. So kung nakutana mo, wala ko'y vlog mas or Pasko nga vlog kay kaya wala mo gudi Pasko tungkol sa among religion. Ano, tama-tama ra magputang tao diri sa Gmall no, dili kay crowded, dili pare atong maniaging adlaw kay dagan jud kay tao bay. So karon magawas sa ta kay naong guard diri karon sa Patalis go. Tuyok dari anya siya pangitay la mama asam sila kapoy na kayo Nara day mo diri ha. Nara day mo diri ha. Nabot ako dito sige tuyok ko. Bagaro ako na manog kaon. So karon kay gisugo min nila mama og nila Auntie May og nila tanan dito nga mo balik me og kanang ayos dito sa gawas kag na ko si Bagbaba. Ay pag helmet bawal. Bagbaba. So ano ra kanang kita na taon niya. Palit kami guys. Nakatawa na dyan kong duyan. Sabi na. Okay, kaputo lang. Escape na. Escape akong likod. And just chillin'. Woo! I-auto na lang. Wala naman. I-auto na lang siguro na kung ISO ano eh. Kapoy sige manual. Kita trail manual. So mag Facebook so kadali diri na ako ni ko sa hotspot ni mama. Yeah.
balik na po may park. Kaya ibabalik namin dito Sigula pa may ibabalik. Balik na may sige makita namin nila dito ba. And now, nanawid rin karon nakabalik namin sa E-Park. So, ano dahil, tungkol gawa mo kagibuhat ron. Shoutout sa Tanandra, mga kauban ako sa among group. Shoutout sa tanan nga vlogger sa Tagum City. Shoutout sa inyo tanan. Mabuhi pa mo og more contents to come para appreciate permente, di ba? Appreciate rin yun, bisag mga gagmay nga butang. Hapit na New Year, 5 days na lang ba? 6 na lang. 6 days to go. New Year na. Bungkago na ko mong balay. Hulata lang ninyo mga silingan mo dira pag ready na mo kay ipon ako tog 50 mong speaker para bungkag kayo. Mga tanggal yung mga buog ba. Anak ako sug mong speaker dito mo pag ready na mo. Let's get ready. Mo ana din ko dito Happy New Year everybody. So karon kay nagplano na sila diri kay magsamal daw mi ugma unta madayon ni dili pa riya tong gipastorya nila nga mga tudog Surigao tapos wala mi nadayon tapos sige sila yaw-yaw sa una nga mag-Surigao daw mi tapos wala mi nadayon kay sige ra sila plano tapos kami sige ra pud may drawing sa among balay tapos karon sige ra sila yaw-yaw diri unta madayon na ning samal na mo kay kabalo na mi. Yes. So mo na mong promotor di ay ka na maglaglaag may mo na itanawa ra ninyo sa iyang Facebook account KC Balderrama. So manguli namin karon kay hapon na time check alas 3 midyan naman siguro. Ay alas 4:15 na day. So namin ka video call diri karon nya silingan ra nako. Silingan ra namo. Yes. Pero kami jo madili may silingan. Layo migbalay. Opo. Baba sa na to niya tong shutter speed. Para hayag ba? Uy, aha mo agi. Diri man ta mo agi. Hoy, Jo. Aman mo agi. Oh. Appreciate. Kauli na dyan, may. Dili niya mong balay.